Sa yutang gipanalanginan sa kabukiran ug gasa sa tubod, usa ka sugilanon sa pagigugma ang nabuhi. Diri sa tuburan, ang halang yuta sa tubod. Miturok ang pamuot sa kape, bitong panimuot sa usag-usa. Pangga, ulaag na ta. Sa tunga sa halang nagkahumot sa kape, duha ka kalawd sa desisyon ang nagtago. Dili lang negosyo, kundi gugma ang patik sa matagtasa nga ilang giandam. Will you marry me? Yes, yes! Kini nga sugilanon, dili lang ilang istorya. Kini istorya sa banay, sa hiyas ug sa diwa sa kulturang tuburanon. Sa Tubod Festival, kami nagadala og handuman, usa ka pahiyom nga nagasugid sa gugma, paningkamot ug kalampusan nga gisugdan sa usa ka tasa. Sa contingent number 3, nagtubod ang hayag nga ugma. Kay tungod sa pagigugma, mao kini ang tuburan. Kini ang among garbo. Kini ang banay hiyas diwa sa kulturang tuburanon.